Good morning guys. Dili good akong morning karon guys kay nagpa-alarm ko para trabaho pero asa ko padung ko bantayan kaya akong mama gihilanat. Dili jud ko mahimutan kung dili nako atuon akong mama. Karon naabot dayon ko sa series. Dali ra kaayo kay gihatod man jud ko sa akong bana. Pila lang ang series na nasad ko sa lancha padung na gyud di bantayan. Hapit na mi magkita ni Mama Liling murarag damguno. Nya naa na di ko padung na di ko sa bantayan. Mao ni ang suod sa lancha. Nya, sige kog monitor ni Mama Liling kung asa na siya, naa na di ay sila sa doktor, nagpa-doktor sila kuyog ang akong tiya. Igsuon sa akong mama. Mayo na lang sad kay wa jud siya pasagdai sa akong tiya. Pasalamat ko bisan layo mi mga anak na adyoy nagsakit sa akong mama. Nana jud ko sa Santa Fe na dunggo na akong gisakyan oh. Dako ra ba ang dagat guys? Basta June dako di ay ang dagat. My hometown, Bantayan Island. Nagchat na ko ni mama nga naabot na ko. Diri ko mukaon paniud to barbecue among ipaniud to. Kani akong mama ug akong tiya humana ni silag kaon. Alas 2 na kapin. Mao pa may pag-abot nako. Mukaon sad ko kay murag naglipong-lipong na jud ko. Kani akong tiya mao ni akong tiya diding suon sa akong mama. Mao ning nagsakit sa akong mama wa pa ni tulog. Tibok gabi gibantayan akong mama. Kung muliso akong mama muliso sad siya. Sige siya hilot sa ulo, hilot sa batang. Salamat kayo siya diding sa imo jud ha kaayo. Mao ni ako ning pakauno na sad. At tuon ni nako dito sa Luyo kay mao man to dito ang front kani Luyo ni sa ilang tindahan. Ako sa sila ipahimutang para maghuwat, maglingkod sila. Manok imo. Paa. Magpili na ta nangita kog taguangkan sus. Sayo-sayo pamanggod, wala pa'y taguangkan, mao ni paa, na ay pork barbecue. Ang gi-order na ako manok o pork para kang Mama Liling, unya 5 ka puso. Gisugban na nila niya. Samtang may nagpaabot, nag-istorya mi sa kaagi ni Mama Liling, ngano na siya gilanat na siya. Kay mura ni siya turumpo, nagtuyok-tuyok dito sa bantayan, nakalitan. Niuli ni siya Monday. Monday pag yun ni siya niuli. Pag-abot sa Monday, siguro tanan trabahoon, gilihok niya na over fatigue. Gikapoy ang lawas. Lahi na baya jud ang idarano ug ang batanon. Ay iya jud gipakyaw tanan. Nya siya ra baya usa didto, way makabadlong. Way anak didto, siya ra jud. Gihilanat taon wala na nakabangon. Ako nakuyawan ko nga naa ako diri sa Cebu nagtrabaho. Way anak didto, imagine ninyo guys. Wala siya kaon paniudto og pa mahaw. Ang iya haragi kaon kuanra crackers. Dibutangan og gatas kinsay di malipong ana wala joy makautan bisa na lang unta utan og init-init nga tubig wala mao nang nabalaka ko guys giuli na ako diretso akong mama unsa man imong pilion trabaho versus imong inahan nga di ka kakita na mo nang way duha-duha ni uli dayon ko nagpasalamat ko kay naa joy nakakuyog sa usa ka gabiik sa akong mama dako jud kaayo na akong pasalamat kayo ni smile na si Mama Liling may taw ni smile na mura naman sad ni siya nalipay nga ako jud siya giuli. Di ba guys? Tanawa, nikatawa na si Mama Liling lahi ra jud kaayo iyahang naong. Human kaon ni hapit mig merkado kay naa nay mga labas na dunggo, mga alas 4 naman ni. Kay pag-adto nako diha ko ni naog sa may merkado gikan Santa Fe, wala pa may mga isda, ang mga mata sa isda murag nang luro pa man, mura magsakitan og tiyan. Kani kay labas jud ni, tanawang mata, budlat pa kay sa nga tanan. Nagpalit jud ko ani way duha-duha kani lami kay ni nga isda pero ang presyo mura magni gukod sa Cebu perti mang mahala pero may na lang guys mao ni siya ang luko-luko guys mao ni ang nauso karon sa bantayan daghan kay luko-luko nya danggit na siya di lang ko sa danggit kay kani mao ning luko-luko kasi kailan ninyo luko-luko lami daw na di lang ko ganahan kay mura maggagmay kayo na ilagang gagmay guys gipakita lang ni nako ninyo di ba ya ko magkaon ana kay allergyhon ko dako kay nga kumbutan no manang kumbutan ambot pila ka kilo ani nya naa pa joy kanang kani scallop tag 50 rang kilo ani guys sa scallop padung nami uli ani guys mao ning tricycle padung sa amoa mao ning transportation nga kinahanglan pun-on jud magpaabot jud ka di madali-dali ang bantayan ang lungsod sa bantayan at tuon guys padung na jud ni sa amo guys hapit na jud ko maabot kani first pa ni nako nga ari diri kay kani siya
housing ni siya gihatag sa gobyerno sa katugan ning nabiktima sa audit. Mao pay pagsuod na ako diri. Daghan na kay kausaban diri sa among baryo. Karon pa ko nakasuroy-suroy diri. Naabot na mi sa among balay. May na lang nanay tambal si Mama Liling, di na ni siya mulipong maayo. Wow, kalami. Butangan ni limonsito. Buhi kayo. Kani. Butangan ni siya dire. Lami kaayo. Nga nagpalit sad ko og sliced bread. Pag-abot pa namo guys, mao na akong gipamalit. Na ay pan. Na pan. Na si mama dito sa gawas. Na ay bisita na iyang igsuon, maupay pagkahibaw nga si mama na sakit. So nagpalit ko og pan na sliced bread. Giari wa jud ko nagdahom karon nga moari makaari ko. Nya limonsito lami kay ni pugan. Nawa. Nami kay ni pugan og limonsito. Wa ko magdahom nga makaari ko. Tanawa kong naw. Wala ko magdahom nga makaari ko. Kay dinalian lagi. Lisod kayo si Mama Liling siya rang usa diri mo nang ako jud siya giuli. Kani luya 15 pesos ni siya. Sinsya na mo sa akong dagway guys kay wa pa ni tulog ha. Diri ni ibutang. Yan na ako yung mga isda nga gipalit. Dara ay. Ako ning limpyuhan. Ang mga isda nga akong gipalit, dara. Kanibaw ni siya. Lami ni siya tuwaon. Akong gitagaan ang suon ni Mama Liling ani. Limpyuhan ni nako kay ang uban ani dalon ako sa bantayan, mga 2 ni ka kilo. Kani siya nga isda. 2 ka kilo hapit matulo ang uban ani gihatag nako ni Cha Diding kanisad. Ako ning hiwaon siguro. Ko sad gitagaan si Cha Diding ani. Lami ni tuwaon guys. Kani mao ni akong favorite nga isda. Limpyuhan ni nako. Nagpalit ko ani daan kay pangitaunon man ni dito sa Cebu, dito sa syudad pangitaunon. Anang palit daan limpyuhan ni nato. Kagmay. Tag 300 kapin ang kilo ani. Gutan mi. Muni ako isagol nga luto na among rice. Among pamahaw buwad put-put og kani isda ni siya nga labas giprito. Nga nay kamote. Nga kalo-kalo. Nga nami kay muadto na mis gawas unya taud-taud. Nay abukado dito nga gipasaka. Sunto sa ko ana dagan-dagan di tagdalgon ma. Di man dito. Ay pa ko na sa series. Kwenta. Mag-series kita. Direct. Mag-direct man may dili kayo bugat. Magpasugat mi ni Renner para diretso-diretso na niya. Hutdo ni nako tanan ang kamunggay, pangwaon tanan ang dahon. Kani daro niya mo sa mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Mao ni sikreto para sexy. Mag-map. Sayo pa ni sa buntag wa pa koy kaon. Mura ko kigwa no nagsayaw-sayaw. May na lang sad malimpyo ning balay ni Mama Liling ato ning mapan para inigbalik niya limpyo na. Sus. Ato ning i-arrange, ato ning inighuman map, ako ning silhigan, naabot jud ko ani sa kusina og limpyo. Ya, sus gabi iwa jud ko'y tulog ani pero gidana lang na ako ging ani guys, kinahanglan jud ta. Positive na lang jud ta sa tanan guys, di na lang jud ta basta di na lang jud ta magstorya unsa na diha, i-positive na lang jud tanan. So mao ni akong kaagi guys, si Mama Liling nasa kusina ni abtik man si Mama Liling. Sure ko naglipong-lipong pa jud na siya. Ning balaya biyaan na sad ni. Guys, kung ako guys di na lang nako dakoon akong balay oy kay inig kuan biyaan ra man di ay gihapon nato. Mas maayo nang gamay kay sayon lang limpyuhan kani kalisod man ani kadako man ani limpyuhan oy. Grabe paningot na ako ani oy.
Nabot ko diri paglimpyo. Ikaw irohan ani iro diri magsigig laroy-laroy mahugaw nya hugaw kayong tiil. Taod-taod mamingaw na sad ning balay. Ni mamaliling sige sagdi na lang may na lang ni malimpyo ni sa di pa mo biyaan. Mahibaw kanusa pa mo balik pero naay mo ari diri mo tanaw-tanaw sa among balay og sita tanunoy gibantayan sad ni. Manatanom nimo antong imong gidya nga Cosmos ma? Gipaningot ko, human ako map panilhi, grabe singot niya. Ilisa na to kay grabe kay singot. Wala pa mi namahaw. 6 o'clock pa man. 6:30 na di ay. Nagawas akong singot. Wa pa di ay ko katuyok sa balay mo, tuyok ko ron pakiton tam. Karon abot ko diri sa gawas, mana nya. Inom sa kog tubig. Okay, ato ta gawas. Na naman ko sa gawas day no. Ha? Indot kayong palibot guys, green kay sa nga tanan. Mauning irua magsigi diri pangutkot. Hugaw na sad ang akong gimapan o pagani ta kahuman, gipaningot pagani ta. Sus kanindot sa mga manok kalamian ni isod sa kaha di man ni amo agod. Nagsuroy-suroy ra ni guys, may lami la gini dakpon ni isod sa kaha diretso kamunggayan. Napa ay mo ning mga buhi mamaliling nga dili iyaha. Manok, manok, manok. Hala. Na. Nga bukado oh. Asa na to? Di naman ko katumong. Nagtawag mi parinti namo kaya mo ni ipasaka kay taas siya. Pero sa kinatasan dili jud makuha kay naay mga liling guys kanang dagko gani nga ant nya mo paak. Sakit kaayo. Ang among nakuha kanang duol-duol ra nga makuha ra sa kawit. Sayang kaayo guys. Sus mauni ang bunga sa mga avocado. Guwapa kaay sa nga tanan. Evergreen ba yan ning avocado guys? Hinahinaniya na nilang pamupo. Naana ay. Kita mo? Nanay ni saka sa taas. Gamay ra ang kuha ani. Lahi sa last year daghan kaayo isa ka sako. Karon gamay ra. Mao ni tanan. Mao ni amo ipanghatag sa mong silingan og nagsaka. Guys, magkuha kog kamunggay. Na, di ba nakakita na mo? Karon magkuha na sad ko katong last na ko nga video ba. Karon magkuha na sad ko. Na diri ay. Na daghana kayog bunga, ubo. Unsa ni siya? Daghana kayog dahon. Ang dapit. Anta masigo. Hala. Hala magiputol di ay ni ma. Kadaghan guys oh. Naghan kuaon ni nako. Daghan na kayo katong last nako pagkuan diri pagkuha. Taas to siya, gipungunan, giputlan. Napa dito sa luyo, madlok lang ko dito sa luyo kay basi na ay kuan ba. Nay mamaak, nay bitin. Kuan man labong. Guys, magkuha ko kamunggay. Darang kamunggay. Uy, butterfly. Butterfly. Nay butterfly guys. White. Kung kalipay guys, kamunggay. Lami jud kayo ning kamunggay guys. Uy, daghan kayo ning vitamins. Magpalit lagi ko diri sa Cebu perting mahala. Tulo lang kadahon, mahal na, G's or 15 na. Diri unlimited ang kamunggay. Mao jud ning akong pinakami sa probinsya oy. Gihurot ni nako guys. Kani kay taas man ni ako na lang ni tangtangon kay mas nindot man jud kani tangtangon ni nato kay para mutubo na sad ni. Kung imo ni tangtangon ang mga sanga manubo ni mao ning kamunggay nga di jud mamatay bisan kuhaan na nimo tanan dahon diha tanan pakyang diha tubo ra gyapon na basta na alay tubig. Ako jud ni gitangtang guys kay wala na may tao diri kinsa may manguha ang tagiya ni sunod silingan naman. Di ba kung ato ta sa probinsya kung naatay tanom kung wala ang tagiya ang silingan maoy tag-iya kung wala o di ba pila na kani katuig ning kamunggaya ni mama
Kay dako na kaing punuan oh. Mutana niya ako pila ni katuig. Na-enjoy kog panguhaan ning kamunggay, guys. Daga na guys. Naa pa dito guys, hadlo ko dito base na ay bitin. Hari ko no atuon ko na to. Kana oh. Ini ato ning kuwaon. Nay isa ka punuan sa kamunggay wa nakatubo kay naalihan og kanang natunga-tungan og mangga ba. Sayang kayo dako na baya ni nga kamunggay. Mao sa ni among kuanan sa una. Nawa na jud siya katubo tungod aning dagko kay nga mga punuan. Kuha ko dahon sang saging kay para iputos atong mga kamunggay para dili malaya. Muna teknik para ang kamunggay mutaas ang kinabuhi sa dahon, dili mga tangtang. Naidaghan diri nga mga agay liling. Naidaghan diri nga mga dahon sa saging, dara ay saging. Ini saging. Paanin ako dahon. Kani kuhaan ako. Morning sikreto guys nga dili jud dali malaya ang kamunggay. Isod ni nato dire, hukta nato. Dagan-dagan sa jud akong nakuha. Inikabot dito sa Cebu ato ni isod sa ref, di jud ni mga tangtang ang mga dahon guys. Dapat ato ning bukutan. Ato ning tarungon og lukot. Lukoton jud nato maayo kay layo pang biyahe ani. Pila pa ka oras. Kuha sad ko gay. Ari ko diri sa pikas agi. Muning gay ni Mama Liling. Yang sili. Nanay bunga yang sili oh. Nanay bunga. Kagagmay pa. Tungod ani di makuha ang ubang abukado. Tungod ani niya kay mamaak manggud ni siya. Daghan kayo ni diri ay na sa amo liling ni sa amo sakit kay ni mamaak. Walay laing mas antik pa ani. Siguro pila pa kay edad namo ani bahawan na ni. Ha? Antik ka. Nanas mamaliling nabot nas bantay ang Cebu di ay. Nara nga po tutoy ni rin